Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Yan na? Wa ka mo tingog. Nga naman. Dili ka? Dili ka gusto nga akong asawa-asawa? Oo, ako may bawo. Unsay akong itubag. Bata pa manggod ko. Ang akong edad, Jonas. Usa sa mga di na ko gusto. Kanabang dugay-dugayon kong tubag. Maglabaday na kong uwana. May gani kinanangig ko nimo. Sa may mahimo ka nimo bisag di ka mo sugot o di ka gusto pero ako may gusto nga himuon ka na akong asawa-asawa. Sa may gusto nimo? Awan sa man? Nakagusto ka di nga di ka na ako himuong asawa-asawa? Nakauyon ka? Sudlon ka lang na ako din unya himuong kabayo-kabayo. Humagkabayo. Biyaan unya balik ko nasad ka na ako. Himuon na sa ka na akong kabayo-kabayo. Usaman? Gusto ka lang nga ako kay sakyan o kanaugan? Ha? Ingon na mo gusto? Ha? Ayaw ko sige ang gusto na kong bation, Jonas. Naningkamot ko nga dili na pation o kahadlok ni mo. Naninguha ko nga mawa ang akong kaligot-got ni mo. Babae gud ko. Tablara nga ako na lang usa. Tablara nga wa na ko'y amaan. Kisa may masangpit na ko din asa man ko duol. Ayaw lang kasuko. Ayaw lang pagisog kay mukurog ko sa kahadlok. Kung mo na imong gusto, sige. Oo. Musugot na ka nga mahimo na akong asawa-asawa? Musugot na ba ka nga akong asawa-asawa? Oo. Linti ka! Klaruha! Oo, masugot ko. Tininuod na? Tininood. Tinuod yun. Oo, lagi. Paghubo. Hubua ang tanan mong gisulog. Oo. Tanan-tanan gyud ni mong gisulob. Oo. Way mahibilin bisang gamayng tabon sa imong lawas. Oo, Jonas. Wow. Kanintod kiti mo, Hina. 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 Akong asawa-asawa. Kagwapo kanindot sa akong asawa-asawa. Unsa? Og misugot? Sugot man. Sa ato ba? Wana siya masuko umadlok ni mo. Buta naman sa nako. Natagbom gani kay ko ganihan niya. Musugot na siya bisan unsay akong buhaton niya. Ayaw katawa kay tinarong ning ako ani na. Himuon ako sa asawa-asawa. Tuwa sa eskwelahan si Yena. Nagkauban na sila sa eskwelahan ni Jonas. Na-transfer na si Yena sa eskwelahan ni Jonas. Kauban na sila sa pag-adto sa eskwelahan o sa pagpauli, tikoy. O ba, sir? Lipay kayo ko, sir. O labaw ng bati o kalipay sa grade kung may bawaan niya ang maong balita. Nalipay ko siya, tikoy. Tungod kay, gituman ako ang akong gipasalig niya nga panggaon na mo din si Yena. O, kuwan, sir, may importante kay kung tuyo ni mo, sir. Importanteng toyo. Unsa ka na, tikoy?
Mudoa akong may Greg sa Monte. Doaon ako sa may Greg. Maayo, tikoy. Gibati ko kalipay sa imong nahuna-hunaan. Ano sa man, naginanglan ka kwarta? No, dili sir. Nakoy kwarta. Nakoy kwarta sir Leon. Ayaw, pagbuot na ko, kupunan ka na ko kwarta sa imong pagduaw. Sa suod kayo na tong amigo, tikoy. Oh, sir, kuan kining ayaw lang bitaw sir. Igdugaya. Imo ni. Ah. O kini. Kang Greg ni. Dako aning kwarta sir ay. Pero mas nindot mang dako kaysa gamay, di ba? Sir, Kanaw sa agalarga. nakalukat akong ticket sir. Ugma sa buntag, larga na ko. Ikaw nalay mo padangat og pasensya ngadto sa atong amigo, ha? Nga naatol nga busy ko sa imong pagduaw. Ingna siya nga sagdi lang. Mukalit lang ko niya pagduaw niya. Sir, kuan ba? Makiksulti niya kung yun na sir ha? Karong gabi eh. Dili ko gusto, tikoy. Ha? Masamok na si Ina. May study si Ina kung magabi, tikoy. Oh, kung mo na sir, mangayo lang kong number niya na. Or manawag ba ko niya? O bisan text lang niya na sir. Bugo, yoga, tikoy. Dili ko gusto masamok si Ina. Pagkasabot ka, wa. Sabot ko sir. Sabotaon ko. Sige, ari na ko. O daghang salamat ani mo gihatag sir. Ipangumusta ko ni Greg. Guard? Yan na sa tor? Oo. Dahil na. Tiyo Tikoy! Tiyo! Tiyo Tikoy! Salamat kinakita ta! Kumusta naman ka? Tiyo! Tinuod yun nga nabalhin ang imong pag-eskwela din eh. Niya na ka din eskwela. Maayo yun kayo Sir Leon. Kumusta na ka, ha? Dahil na. Tiyo! Anong naglingi-lingi ka? Tiyo Tikoy! Maayo kang pagkabutang sila Sir Leon. Nasabot yun ako nga pinangga kay kang Sir Leon, di ba? Tiyo Tikoy! Ina, Tiyo! abi na ko, diin ka na. Tikoy, Uy, Dong Jonas. kuha na ko si Ina. Tana, Ina. Yan na. Nga naman, Tikoy. Mudo akong tatay ni mo, day. Mularga ko ugma. Ipangumusta na lang si Ina ngadto ni Noy Greg. Tikoy, ingna si Noy Greg nga pinangga kay na mo si Ina. Di ba, Ina? Oh, time na, Tikoy. Ayaw disturbo si Ina. Aray na, mi. Tana, Ina. Di sa kumutuo ngayon di ato kasuot sila si Yena o Jonas. Giagbayan ni Jonas si Yena. Kung suon kay galapan, dili ingon ni ato ang pag-agbay ni Jonas kang Yena. Sa akong pagsabot, sobra pasing ka lang ako nakita nilang duha. Murag may relasyon sila doon. Mawagtangan man ko gana ni mo, tikoy. Sir Leon? Di man gani ko gusto nga samukon si Ina dito sa bay. Unsa nakadinig yun sa eskwelahan? Unsa man yo'y tuyo ni mo ni Ina? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!